Balik sa GMA Regional TV Live, makapuso ning nagkaduol na nga adlaw sa mga minatay ato sang tan-awon ang kaagi ni mga tao nga nanginabuhi sa mga patay sama ni mga embalmer sa ilang dalaygon kaayo nga trabaho sa pagpreparar sa mga patayng lawas sa di pa kini hayaon usa nini makauban nato karong buntaga makapuso atong pangumustahon siya ning ining yang trabaho o panginabuhian si Nico Tormis. Good morning. Morning, sir. Good morning, sir. Sangay unsay istorya, sir, nganong nasud man kadiha og nahimo kang embalmer, sir? Sa primero sa una, ni-helper ako, pero sa kadugayon, nahimo yung balmer. Tungod kay saan man, may nanahan og kuan, so yung trabaho. So una na nimong trabaho, sir, kining kana ma-connected ka sa usa ka funeraria. Mawagin yung una. Sa di pa kamo trabaho kuno, sir, unsa to mura kag mag-ampo, sir, unsay imong istoryahan ang kining minatay, unsa may imong mga murag imong seremonyas? Kinahanglan yung istorya niya, kini trabaho ra. Sa iluwang kami, kini trabaho ra. Trabaho man naman ni. Usa na mga trabahoon. Unsa may sukad, sir, nga nag-ingon ani na ka, sir, nahimo kang embalmer. Unsa may murag di mo makalimtan nga kasinatian ni imong trabaho? Nang makalimutan niya, permiro po na ako, permi ko rumon, huwag nang sigunahon na sa patay ba kay permiro pa man. Niya, antun nga, baliwa na sa unahuna, huwag itong unaan na dalak. Niya, jadi kalikayan niya, masod ka sumurugay, naging kay matikda na sikas, hindi malikayan. Unsa nga mga kasika, sir, sama sa unsa man? Naray mo kalitog, kahog, tagak, ng mga butang, mura. Niya, samad na sumurugay sa funeraria. Di na ka makuyawan og mga ingon ana, sir, ug danoy mga katingadaan. At nanad lang kay saan man may trabaho. Nya siguro makasabot ra gyud sila. Nakasuway ba pud ka, sir, nga dunay mga maingon tang magparamdam? Tuloy yun na mo kuan. Sikas samot na nga hapit ng kalagalag mo gid nang pagkuan. Lagi kasikas nga dimlikayan. Unsa may mga experience nimo, sir, ani kalagkalag ingon ani, sir, nga murag nakapaigking gyud nimo? Kaya nang nakasmur kanya. Limpyo ka. Murag mo libawat mo balahibo pero di na mo pansin nun muragwa ra man. Murag kasabot ra sila sa trabaho ng mga inani. Basta di lang nimo gikuan pansinon para baliwala ra ba. So experience gyud nimo adtong panahon na nga kanang nabag-uhan nga kung pwede unta nga dili ka ani trabaho unsa ba? Naagin na siya. Bago pa ka mulap, kumbaw din balibo. Naagin kahadlok yun. Magpanagan na kagsod sa morgue, samot na muhika po patay. Mu-make up sad ka, sir, sa patay, sir? Ako kay tanan, around, make up. Kung sa'yo, mo-request ang tagtungod sa make up, kinalang mo, sa na yung make up ni anak. Para nanglan mang sundon mong customer. Sir, kumusta man sa inyuha o mga kaila nimo, sir? Wala ba maingon ta murag ning discriminate or murag nakakuan sa imong panginabuhian sa imong trabaho, sir? Naging inanang kung samot sa unahan niya. Hawakan ko niya. Kung mga kaila, kung kanan trabaho, pero di man silang trabaho ako man. Tag na sila kahatag trabaho. Pila na to kakatuig again, sir? Pila na kakatuig ana isip embalmer? 2013 yung sugod. 2013, So mga 7 years na. 7 years. Dunay kadungog ka na, sir, dunay mga joke karong panahon na nga kung ang halos tanang trabaho tungod kuno sa COVID, sir, nag-work from home sa balay na kuno nagtrabaho, pwede rin kuno mo trabaho sa balay. Ang inyo ra gyud klase sa trabaho nga dili madalas balay. Di na gina, sir. Di na pwede. Di na pwede. Di na kay kung sa balay, kasuhan ta na.
So diha ra gyud sa kuan sir, sa morgue sa punerarya. Finally sir, katapusan, mensahe lang nimo sa mga nagtan-aw sir og kanang ngano nga makaingon man ka sir nga proud ko nga usa ko ka embalmer sir. So masulti nimo sa mga nagtan-aw nato. Ang magtanaw ron, ayaw mo hadok na mulihay kay sa may muhiposan na sa mga patay. Salamat po muna yung muhipos. Pero magkahadlo kay mga embalmer ron, pero parehar sa mga tao, parehar ninyo. Pero mo rin yung trabaho. Sir. Alright. Sir, daghan kay salamat sa pagpaambit sa imong istorya karong buntaga sir ang embalmer makapuso nga si Nico Tormes. Salamat sir. Sir, salamat sir. Thank you. Sir.